nakahinumdum ko og usa ka kanang conversations, usa sa among mga conversations sa akong mama. Pari na ko ato, unya bakasyon, nga kami ray duha nagistorya. Nya kay mingaw man kayo ang balay, nang gikan bitaw tag mata bitaw og tulog og udto, no? Siesta. Samtang naghulat og saktong oras para gamay nga snacks, nga ana. Istoryahan na mi sa akong mama. Ingon siya, kanang ani gyud sigurong kinabuhi, no? Kanang naay mga anak, isgot siya silahang kaminyoon kani adto. Dako man migud mi nga pamilya, walo gud mi nga ilang mga anak. Nga ingon siya nga nagpagdagko na sa mga bata, kami daw ana magminyo na. Kung magminyo puan. Ang kaniadto nga puno ang balay kay daghan, no? Nya kay nagminyo naman na may ilang tagsa-tagsa o kani-kaniyay nga mga kining mga pamilya. Iyang nabantayan nga ingon ani gyud ni Dong Iban. Mamingaw gyud ay ang balay. Mingaw na ang balay. Yan ang gisulti nga kanang namatay naman to akong papa, no. Siya mingaw gyud. Siya nga yan po nato mahibawan kay ano man po daw siya sa edad. Puhon ingon siya. Diya na punta padulong. Nabang mo yung mga ingon ana nga conversation sa inyong mga anak? Ha? Nindot biya po na, no? Kaya ako di yun ako na makalimtan nga istorya na ako sa akong mama. Unya, kining maong istorya, kanang kung ato aning dadon sa ato ang ebanghelyo karon. Kuan kayo, kanang haom kayo. Timani nga ugma ato nang sa ulugon ang solemnidad sa pagsaka o pagkayab sa atong Ginoo ngadto sa langit. Ug nga ang atong ebanghelyo gihaom gyud sa maong pagsaulog, pagpangandam nato sa maong pagsaulog sa ascension of our Lord. Tungod kay gibalik kita ngadto sa katapusang panihapon ni Jesus uban ang iyang mga tinun-an ug diha sa iyang pagpanamilit iyahang nang giandam pod ang iyahang mga tinun-an sa pag-abot sa panahon nga siya dili na nila makita. Kagahapon bitaw atong na inumduman nga giingon niya karon nakit-an ko ninyo, moabot ang panahon nga di nako gamay na lang ang panahon, di nako ninyo makit-an. Unya gamay na lang pud nga panahon makita na pud ko ninyo. Ingon ana, no? Iyang pagpasabot nga ang inyong kaguol karon temporary lang kay unya makita ko ninyo mapuno na pod mo sa kalipay. Again, the cycle, no? Dunay cycle gyud ang kinabuhi. Ug nga karon sa atong ebanghelyo kabahin sa iyahang farewell address, pagpanamilit sa iyahang mga tinun-an, una pa siya mamatay. Ang atong Ginoo miingon, tinuod nga ako gikan sa amahan ug mianhi sa kalibutan. Ug karon mubiya ako sa kalibutan ug mubalik sa amahan. Again, we are like presented a certain cycle of life. Nga si Jesus nagagikan sa amahan, sa iyang misyon mianhi sa kalibutan, pagsunod sa kabubuton sa amahan, ug nga karon mubalik na pud siya balik ngadto sa amahan. A cycle of life. Ang nindot diri nga klaro kaayo ang sahuna-huna sa ato ang Ginoo sa iyahang misyon. That in the end, after rendering life and mission, siya mubalik sa amahan. Mubalik sa amahan. Mga igsoon, nindot pod kung tan-awon nato ang ato ang kinabuhi in that same pattern, in that same or parallel pattern. No? Kung tan-awon gud nato, yes, kung kamo nga mga kay kining daghan man gyud sa atong parokya, daghan man yung magpakasal diri, no? Tinuod lang, no? Batanon, o uban kay medyo hamtong-hamtong na.
Nga, the cycle of life is that after marriage, no, they build their own family with their children. Nga sa tinuod lang, human nga di lang mabantayan. Uy, dagko naman day ang mga anak, human mga eskwela, professionals na. And so they build their own family, leave their home of origin, no? And then, ang magtiayon in tawon, nga kaniadto batanon pa kayo, and then malipayon sa ilang daghang anak, nga pamilya, dako nga pamilya, karon they are left on their own, no? But that is really the cycle of life. Unya, human ni ana, we face the ultimate kanang ano ba, ang atuag yung padulngan yun, ang kamatayon. And then we go back to God. Maugo na ang cycle. O mangyapon sa kinabuhi sa mga pari o sa mga relihiyoso, no? Sa dihang ma-encounter ang personal calling sa Ginoo, nga mao ang gitawag nato nga bokasyon, then i-embrace na by a religious vows, and then i-identify ang kaugalingon diha sa kining ginbuhaton sa ministriya, sa apostolado niya, human sa mabungahon nga apostolado ug ministriya diha sa simbahan ug sa katawhan sa Dios. The priest and the religious will finally face the reality of old age and retirement, no? Ako gani nagpractice sa manggani kog old age ag retirement, na may rocking chair diha sa balcony, oh. Ako practice na niya ako, kay matigulang ko puhon. Di nako maanad nako. Mao ni ang ato ang padulngan, no? And then human ni ana is the realization nga di na gyud ta capable nga mo render pa og service because of physical limitations. And we have to accept that. Ang question diha, sama sa mga minyo, no? When the house is already empty, tawag ana empty nest, no? Salag nga wa nay sulod, no? Empty nest. And then facing old age after retirement, the question that we have to ask ourselves is, klaro pa ba sa atoa ang atoang misyon? That in the end, where are we really going? Where are we really leading to? No? I hope nga klaro na nga when we still rock our body on the rocking chair, no? we can experience that inner peace, no? Kanang kalinaw nga makaingon ta bitaw nga I am sure where life is leading, no? Back to God, back to the Father, no? O mga igsoon, I hope nga ang ato ang pagpamalandong karon diri sa Ebanghelyo ni San Juan sa atong libasa karon, maoy usa sa mga inspiration sa ato ang kinabuhi, no? Nga sama sa atong Ginoo, human nga siya sa 33 katuig, labi na ang 3 katuig yun sa iyahang misyon, klaro kayo sa iyang hunahuna. In the end, kung asa siya padulong. Atong pangayoon sa Dios ang clarity, ang kaklaro sa ato ang mga plano, sa direksyon sa atong kinabuhi. Nga kini mahuman ngadto sa sabakan sa atong amahan. Amen.